Mayong adlaw din natong tanan mga ka-viewers no nya atong hisgotan karon sa atong topic kining ubay-ubay na jud ang reward ang nag-offer para sa makuha ang hustisya no sa gipatay nga barangay captain diha sa Tris de Mayo, Digos, Davao City. So usa sa atong hisgotan karon nganon do naman joy mohatag og reward unsa mi ni ka importante sa pagsulbad sa kaso. Nganong man ang uban kung dunay biktima, dunay gipusil, wala man kay mohatag og reward. So nagpasabot ba nga ang uban dili importante? Ang tinuod ang tanang kinabuhi bililhon kaayo, di ba? Pero ang dako nga reward nagpasabot nga seryoso ang kaso ug gusto makita dayon ang hustisya. Ang kapitan nga controversial karon si Dudong Bongkol kung ato siyang masunod or ma-update ang iyahang content nga gibuhat sa buhi pa siya atong makita diha nga daghan jud siyang matabangan. Dako ang iyang contribution sa komunidad ug daghan ang nangayo og klarong hustisya para niya. Ang iyang kaso dunay gibug-aton ug daghan ang isuporta niini. So sabto na to nga ang tumong sa reward kay aron mas padali ang pagkuha sa impormasyon ug pagsulbad sa kaso. Dili aron sukdon kung kinsa ang mas importante, kundi aron matubag dayon kung kinsa ang responsable sa krimen. So maora ginay akong sabot kung nganong muhatag og reward nga dunay mo offer ang atong gobyerno ug mga empleyado sa gobyerno. Kaya ang kaso seryoso kaayo ug daghang tawo ang nagsuporta ani nga diha makuha dayon ang hustisya, no? Labi na sa gipatay nga barangay captain si Dudong Bongkol diha sa 3 de Mayo, Digos, Davao City. So daghang salamat ug